Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Si Lalay, dili gyud ay maayo oy nga mamakak ka. Kay pagsigyo pa makak, mo resulta magdili maayo. Mao kinay nahitabos ng ginabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Mamisita ni Murong gabi eh? Uma, og sugto na ako siya kay may pagtanaw man sab ko niya. Basig binuangan ra ka ana ha. Humana baya ka masakitian ang gugma, giilad ra ka. Humana ka ana, naunsa baya ka, hilabtan ra ka, nyay kahuman biyaan ra pud ka kay naa day laing uyab. Salbahis man tong una na akong uyab ko. Abi kay may dato mang babae nga naibog niya, mo iyang gipakaslan. Pero kini si Jonard, panid-an ko ni siya ma. Una na ko itugyan ang akong lawas. Sulti lang gid siya nga di ka naputli ha, kay basig nagtuo na nga virgin pa ka, ay mapalaw unya. Ha? Di mo, uy. Di na ko siya sultihan, uy, nga di na ko virgin. Maatras pa lang. Ganahan rabo ko anak niya kay macho niya, gwapo. Ay, ayaw anak, lay. Batik ng mamakak. Ayaw, lay. Ayaw taon anak. Ma? Salamat. Daghang salamat ngayon mo dahil ko gisugot tay Lalay. Kay may pagtanaw masab ko ni mo, Jonard. Ug mang hinaot ko nga, dili ko ni mo pasakitan. Kada isa na ko ni mo dahil. Pero mo tanan ko ni mo. Man. May lalaki bang miyagi sa imong kinabuhi? Aha? Gusto lang ko masayod. Kung may nagkauna pa sa imong pagkaupay, nga uyab din mo ha. Kanang naka-virgin. Kanang akong gusto ko. Kanang ako yung naka-virgin. Ako hilabtan ng babae. Hindi ko gusto ng babae. Nga naman siya kauna. Ha? Virgin pa taon ko, uy. Wa pa ko makasuway. Anang ana-ana. Oo. Wa kakasuway ana-ana. Wa pa, uy. Salamat. Ikaw gila yung babae nga gipagpangitaan ng ako, aday. Ikaw gila eh.
Namakak ka? Wala mo sulti sa tinuod ang pag-uni mong uyab nga bulhang na di ay kalay. O, daily na. Wala ko sultihi, day. Uy, muatras niya. Mulikay unya na ako. Nakagusto na rabagit kay ko niya, daily na. Pero dili man maayo nga imo siyang gipakakan. Buutan ba yak kalay? Pus ayaw pa makak. Buutan man lalay. Itlog lagi ko nga muatras iya. Mong namakak ko. Unya, kay mo abot ra ba gyud ang higayon nga mag-jerjer mo. Unsaon naman lang unya na nimo ha? Mga tambagi ko, day, Bing. Siya akong buhaton, Bing. Ay, ani na lang. Nakadungog man ko sa istorya nga kung butangan ko nun nimo og tawas ang flower sa babay sa dili pa jerjeron, mupikot ko nun na. Anak na lang, butangi og tawas unya paaray-aray lang sad ini ka suod sa iya nga mura ka gisakitan ba aron makatuog gid siya nga virgin kaday. Suspida sad. Pulos na ba gito dag ko ang duha ka lalaking miagi na ako. Pero bahala na lang ni, ingon anak na lang ang akong buhatan dali na. Kana mo na'y buhata. Pita sad nimo abi ko ba og usa ra ka laki ang iagi nimo duha na di ay. Ay, pastilan baya ni mulay. Sporting man. Asang going do? Ha? Mauro nga nang. Unang adlaw pa sa mong date sa kukuyap. Nga si Inday lalay. Mo ba? Basta mo na to, ha? Mo to'y tambag ko nimo. Jirjira daan. Aro masuta mo kung virgin ba ni? O dili. Ayaw gil pakasal nga dili ka pa makajirjir, ha? Kay kuyaw kung di na virgin. Gamay ba ng imo, ha? Papasa rin. Kuyaw kung mga bit ang imong asawa kung makajirjir na mo kaagis imo, ha? Brit gyud ka. Brit gyud ka. Di, bilito Sige, Kagi niya kagi na ba na dagko? Natanawa niya. Si Kagi dako. dagko. Kagi niya dako niya. Imo taon. Di ba? Kuyaw nga akong asawa, mga bit, kun Mo lagi. makagig dagko na daan niya ako agabay. Mo na ibot pasabot ako. Brit ka. Inana ko ba ito ba? Tingaling mangibit na. Ino ko na just hotel. Or motel ba? Salamat, ha. Nga, imugit kong gilingaw ron sa atong pagpanoroy. Chonyard. Nga, busog pagit kay ko. Kay nangaon ito sa mahalan nga restaurant. Di ba di kaya ito sa inyo, ha? Ano, sa tag, mapugnaw dapit. Ito sa ayalay kay paborito si Rariel. Mabugnaw nga, lawak. Mawa ka na ipuot na may pasabot sa kamotel. Mo check ang tagmotel. Pugnaw na lang. Yes! Sige, tadi. Total, masawa mo ko di ba? Gusto ko nga, una-una na to. Ubo ka na to daan. Pwede pa daw nga. Nga human sa itong kasalang ko ni mo. Hilaptan. No, karoon na gusto mo. Sa ikaw bali-bari, okay? Sige, mamang ka imong gusto. Okay. Ang dana kong tawas. Ako nang isikretong butang sa akong kuan sa dili pa ko niya hilaptan. Kakino. Medyo, tay-tay naman yung boobs mo dahil ha.
liwat ko sa kong mama, Gwen. Bahala na di nini ka ng utog tay-tay na kanina. Liwat ko sa kong mama, yat-yat kay Totoy. Kaliwat yun din ninyo. Agagiyog. Karon, ang imo na sad, mo'y akong kung ano na, kanuno ni. Bahalag hilaw-kilawon tani. Tani mo pantini. Ay, maawaw ko. Ay, maawaw ko. Smiling, magsiging. Nagkangano mo ni Daan. Ay, liwat na sa kong mama. Nagkangadaan. Kinahak na nagkakakulong mo ipik ng tawas. Kinasay kong kanon, be. Kalami. Agay. Sige ba? Agay, kalami. Lain maglami ani. Ha? Murag. Abawa naman, be. Iko ano lang na sa akong imo, be. Oo, buon to na imong breath. Ali, be. Ikaw ano ko na kuha sa imo. Pasaoy. Ako sa nga. Mara na imo. Oh, ano ba di? Ka-cute. Ka-cute. Walang sapato. Ay, mo sa murag anday. Liwat akong mama. Di ba? Pinalibi. Ikaw ano tani? Sige, larga. Agay. Kalaig tinugan nila mo. Aliwat yun ni sa kong mama. Matingog siya. Uy, kalain. Agay. Ginala ko. Aliwat ang mama. Nagbuwag na mo human og jerjer ninyo sa motel? Uy, day. Nasuko siyang namaka ko. Nagpatuok ko na kung virgin pa ko. Mao pa? Kasayang, uy. Tato na ba to si Junard? Unya, dunay auto. Sayang. Dadis ko niya, uy. Sobra ra sa ito kagamay iyaha, uy. Pero doon na may mamisita na ako rin kapiit, ay. Si Dennis. Dato sab siya, day. O, di na lang kumukamit og tawas, uy. O may kamit. Reklamo pa man ganis Junard kay pait ko, no. Mao nga, sa mo siya kasuko. Kay naibaw mo siya, gibutangan akong tawas. Ay na lang, uy. Sultiin na lang ng tawhana nga di naka-virgin. Ayaw na pamakpak. Ay, di lang gapon ako siya sultihan, uy. Bahalag masayod siya, uy, nga bulhang na ko. Ay, ayaw lagi, lay. Ayaw, lay. Bad man na, lay. Day, ang tao nga mahikugma, dawaton niya ang tanan kung unsay nas babae nga iyang gimahal. Buutan man sad ko, pi. Pero, nadisgrasya lang git ko. Nabiktima ko sa gugmang giahak. Salamat ha. Kay dili ko nimo balibaran sa gusto kong mahitabo karon. Kay love, payat ka. Busa ihata ko nimong akong lawas, Dennis. Umanon niya na ito mahitabo ron. Mamaydayin ko nimo. Magpakasal ta. Salamat. Gusto na sad kay kong magminyo, Dennis. Salamat ha. Okay. Doon na ta sa motel. Doon na ta. Dahil lalay. Kahumot din mo. Ako nang gisyampuhan. Huwag pakiihigit din no. Wapa. Dennis, kita. Pero dili na lang virgin. Pero okay ra. Ganahan ko, anak. Ganahan ko na.
Tilapik maayo ka na. Dennis. Ako na nangikuan, be. Kadiyot. Hala. Grabe ka dako, ana. Uy, kanay lami. Alibi, pagunita ko anit eh. Wow, cactus king. Ganohan ko, ani. Sige pa din. Sige. Dennis. Sige, ma-plaster na ko. Agay, mihukot ka ng pinakalit eh. Dennis, kalamian na mikaya. Pikaot, sige pa. Grabe ang kibati na kong kalipay, di ang nagtagay mi ni Danny sa lawas doon nga kalipay. Pero pagkahuman, hilak ko, kay iya man sa den kong gibuwagan, di ko no siya mag-study o uyab nga dili siya'y nakauna. Nalipay ko, human, may pulipod ang grabing paghilak. Lipay, human, hilak. Mao katumang kasama ang kaagi ni Lalay dinining tulmanon. What's the style? Lipay humanhilak style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.